Nakainumdum ko sa una, doon sa kababay, niadto sa simbahan. Og niingon, Father, namatay ang among iro, pamisahan sa kung amo, kay namatay before ilubong, among pamisahan unta. Father, niingon tong babae, katabang. Niingon ang pari, wa ka mayabag day, iro mana, di ko misa na, kay iro mana, di man na tao. Ang tubag intaw sa katabang, nga nadas iro nga patay. Father, dunay 20,000 gihatag sa kung amo para pamisa sa iro nga namatay. Niingon ang pari, wa man ka magsulti nga Katoliko yan ang imong iro. Bibi, atong misahan ang iro, atong misahan Katoliko, wa man ka magsulti Katoliko dai na. So bato ang iro na misahan gyud man kabombo nya gitagaan og disente nga lubong kay dato man gud to. Ang tagiyas iro nya kini bay ubang mga dato mga kabombo, kini ilang mga iro ilang giisip nga mga part lang gyud silang pamilya. Ilang giisip nga murag ilang anak na mga kabombo. Muna pangutana, pila pa ka pamisas kalag, pila pa ka mga pag-ampo atong buhaton para malangit ang kalag sa usa ka tawo nga namatay na mga kabombo. Unya unsaon nato pagkasayod nga kining tawhanan nga atong giampuan nalangit ani sila. Unya kani mga pobre nga muhog lang sa sobre 20, 50 sa gatos o sa kuan sibot pamisas kalag. Unsa may diferensya sa mga dato nga muhog og tag 1,000, 5,000, 10,000 pamisas kalag. Kinsa may dali nga malangit ang kalag sa dato nga gipamisahan og gibayran og mahal or kini bang mga pobre nga 20, 50 sa gatos lang gihog dito sobre pamisas kalag. Dugay to malangit siguro kay gamay ra magihog. Unya ang kaluwasan kinahanglan pa nga bayran. Ang kaluwasan sa kalag kinahanglan pa nga pamisahan. Ako maliko na sa Biblia, ningon ang Ginoo, I am the way, the truth, and the life. Ningon ang Biblia sa John chapter 14 verse 6, ako ang agianan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way magkaadto sa gingharian sa Dios kung di mo agi nako. So walay lain nga option si Hesukristo ra gyud ang makaluwas sa imong kalag mga kabombo. Way lain nga pamaagi, way lain nga option. Kay kung naa pay lain nga option, moingon unta sa Hesukristo, I am one of the way. Moingon unta sa Hesukristo, ako usa sa mga agianan. Apan tungod kay way lain nga option, ningon si Jesus, ako ang agianan. So wala lain. Kay kung makaluwas pa ng pagpaampo, makaluwas pa misas kalag, makaluwas pa ng ampo-ampo ato sementeryo para sa mga minatay, wa na lang unta nagpakamatay sa Hesukristo sa cross para maluwas ato mga kalag, mga kabombo. So kana lang, no? Ato sa i-check si